May gabi na tong tanan sa masaghapon. Ako manghinaot nga naamo kanunay sa may nga kahimtang uban sa tibuok pamilya. Ug mao na kanunay nato nga malitok nga panghinaot nga ang Dios kanunay maghatag nato anang mao nga kahimtang. Kay nasayod man ta nga ang tanan nga dagan sa kapanahon o dagan sa kinabuhi sa tao kanan gimbutan sa Dios na ana sa iyang pagbutanan. Muna nga ako manghinaot nga sa kanunay ang Dios kanunay maghatag kanatog kadasig, kalig-on sa pagtuo o pagpatinguha nga makabuhat sa iyang kabubuton. Kay gawas ana wala nay lain. Ug ang Dios sa gihapon ang makahimo ana. Tungod sa kanang kaluoy sa Dios nga gikinahanglan nato nga kaluy-an niya ang buot niyang kaluy-an. Manghinaot ta nga usa ta sa mga gikaluy-an sa Dios aron maangko nato ang kabulahanan nga sumala sa gigarantiya nga gideklara sa kasulatan. Ug mao na ang ato ang paglaom nga mapaabot yun, makabot yun nato na siya atong madawat. Ug mao na nga importante nga sa matag adlaw mamati ta sa pulong sa Dios. Para buhi kanunay sa atong hunahuna ang iyang mga pulong ug mga pahinumdom kanato sa pagtinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Sama kanako ako nga nagbasa o kamo nga mamati, walay kalainan na nagsama lang ang kabulahanan nga madawat sa mobasa o sa namati basta mutuman. Wala siyang importante. O gipadayag naman gina sa kasulatan kung muna kay ato na nang nabati. Muna nga sa atong pagkinabuhi nga kalibutanon sama sa gihapon sa akong ikasulti nga magalihok ta sa ato ang inadlaw nga trabaho. Naninguha ta tungod kay doon natay mga plano sa kinabuhi. Naninguha ta tungod kay doon natay plano sa atong pamilya sama sa atong mga anak. Ingon ana ang atong pagkinabuhi sa kalibutan. Makabot nato nga mahatag nato nila ang ato ang mga obligasyones kay mao man ay katungdanan sa ginikanan ang pagpaluna sa mga anak kana di sa kalibutan. Pero hinumduman nato ang pinaka kung importante ang paghatag og edukasyon sa mga anak. Kinahanglan mamatuto pod sila sa pulong sa Dios. Nga masayod sila nga duna gyud Dios nga makabaton sila og pagtuo. Kana usa po na sa dako kayong katungdanan sa mga ginikanan. Kay kung dili pud ta magtagad sa ato ang pamilya, ang ato na lang kaugalingong gihunahuna. Kanag-ingon sa kasulatan, ang dili magtagad, ang dili magatiman sa iyang pamilya, sa iyang mga parente, iyang pamilya, mas labaw pa kadautan kaysa mga dili magtotoo. Muna nga obligasyon na to sa atong mga anak. Pagtuman sa atong katungdanan o pinakalabaw ang angayan nga masayod sila nga muila sila nga dunay Dios. Kaya hinumduman nato ang kasulatan nga nagaingon. Kaya kung ang tao walay pagtuo, dili kita makapahimuot sa Dios. Muna ang gipadayag sa kasulatan. Muna nga kitang ginikanan. Muna nga atong katungdanan nga kinahanglan mamati sa pulong sa Dios. Makat-on kung unsa ang kabubuton sa Dios o kana dawato na pinaagi sa pagtuo. Na kinahanglan doon na po sila panahon sa pagpamati ang mga importante kay nga bahin. Dili lang sa pagbuhat sa kalibutanon nga mga butang. Kay kanang giingon sa kasulatan nga ang tao dili mabuhi dili lang sa tinapay kundi sa mga pulong usab nga isulti sa Dios. Kaya nga itong pagkinabuhi aning kalibutan na mao na mabuhi ta sa mga material nga butang magkaunta. O kanang giskutan dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa mga pulong usab nga isulti sa Dios. Mao ni ang mensahe nga ang mutuo ni makabaton og kinabuhi.
Mao na ang labing importante sa katungdanan ginikanan aron makaton pud sila pagtuo nga dunay gyud Dios. Balikon ako pag-ingon sa mabasa na dito sa unang Timoteo man siguro na nga ang dili mag-atiman sa iyang pamilya, sa iyang mga parente o sa iyang tibuok panimalay. Labaw pa kadautan sa mga dili magtotoo. Muna ang mga katungdanan sa makanako. Importante gina siya. Kaya sa makanako, na matutupod ko dito sa akong mga katigulangan sa akong apuhan. O bisan akong amahan kato kay nagatuo man sulag Dios, nga mutuo gyud og Dios. Muna ang importante. Kay ang tao kung wala kay pagtuo sa Dios, dili gyud ta makapahimuot sa Dios, sumala sa kasulatan. Muna nga kinahanglan ang tao moduol sa Dios, nga mutuo gyud nga dunay Dios, ug gantihan niya ang mangita kaniya. Mao na siya ang gipasalig sa kasulatan. Unsa man ang mga ganti nga gisaad, kanang ganti niya nga bag-ong langit o bag-ong yuta, panalanginan aron makasulod sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga giandam sa Dios. Muna atong tinguhaon na siya kay kung atuan ang matinguha, atuan ang mabuhat, muna diha na mata makabaton og paglaom. Muna nga diri ra gyud nato na makuha sa kasulatan. Sama sa akong giingon nga wali tawo makahatag ana. Wali tawo nga makahatag ana nato bisan kinsa, bisan atong ginikanan, bisan atong isuon, atong asawa og binbana. Mo na kakita gyud ang magbuhat sa tuang kaugalingong kaluwasan. Mo na importante ang pagpamati, pagtuman kay para mabulahan, mamati, mutuman, mubasa, mutuman, managsama lang. Kaya nga itong pagkinabuhi aning kalibutan kung dili kita magpakabana aning dako kayong kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato, mahimo kita nga walay paglaom. Mo na kanang pag-usisa, unsay buot ipasabot ana nga ayaw tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila kun dili usisa. Kung ang espiritu nga anaa kanila iya bagayod sa Dios, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Muna kung dili ta mag-usisa, wala tay mapaabot. Ingon ana nga atong kinabuhi. Nga maghunahuna ta kanang bunga lang sa atong hunahuna nga diha na lang ko. O nana ko'y pagsalig tungod kay mao man ay gigarantiya sa imuhang nabati. Mao nang usisa gyud ang kasulatan kay kini ang hingpit nga maghatag nimo. Kini mo'y maghatag natog hingpit nga impormasyon alang sa tuang kaluwasan. Kay sa unang panahon ang mga tao nakita sa Dios nga daotan kayo sa panahon pa sa sinugdanan sa kalibutan. Tungod kay nakasulod man ang sala sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Adan. Mao nang niabot ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao to sa pagdaghan nagmayo sa tao. Nakita sa Dios nga ngil-an na kanunay ang gihunahuna sa tao og gibuhat. Mao to niingon ang Dios nga nagbasol siya nganong gibuhat niya ang tao og gibutang niya sa kalibutan. O mao to nakahukom siya nga laglagon niya ang tanang binuhat kay nagbasol siya nganong iyang gibuhat. Mao to nakahukom siya nga laglagon ang unang kalibutan. Pero tungod sa kamaayo sa Dios, mo na makita nato dire. Makita sa Dios, mahibaluan sa Dios og kinsa tungod kay nasayod man siya sa tanang butang. Mao to sumala sa nasulat. Nakita sa Dios si Noe nga matarong tao sa iyang kapanahon. Mo to iyang nakita nga matarong. Ug mo tong
makita na to nga ang mga mataro nga mataw kung mao'y hatagan og um, sugo sa Dios motuman yan. Mao tong gisugo sa Dios si Noe og pagbuhat og arka. O mao to ang iyang gibuhat. Kaya katuyuan niya laglagon pinaagis sa tubig lunop ang unang kalibutan. Mao to pag-abot sa panahon nga nahuman na ni Noe pagtrabaho og arka. Mao to ang mga mananap nagsaka dito paris-paris tinagura babae og laki. Pagkahuman nisugo ang Dios nga musaka sila dito sila tanan. Tulo ka anak ni Noe og tulo pod ka asawa. O bali upat sila, tulo ang iyang anak, ikaupat si Noe. Ug mao pod ang babae, ikaupat pod ang asawa ni Noe. Mao to paghuman og sira sa arka. Mao to nagulan og 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Hangtod ni taas og may ang tubig, hangtod gilapawan ang tibuok kalibutan. Tungod kay nakita sa Dios nga ang kangilad sa tao. Mao to nagdagan ang panahon. Human sa lunop. Mao to ang nabilin nga mga tao, 8 lang ka tawo si Noe og ang iyang mga anak ug ang iyang asawa. 8 sila ka tawo. 4 ka lalaki ug 4 ka babae. Nga isig ka asawa na asawa ni Noe, asawa sa iyang 3 ka anak. O dito nagsugod na pod og sanay ang tao. Ug mo nakita karon sa kaliwat ni Noe, mo ni ato makita nga kita dito nagsugod human sa lunop. Kay giwala naman to tanan ang mga tao to lakip mga mananap, giwala ato. Pero nagbili lang siya og usa nga mahimo nga musanay o similya. Mo to hangtod nagdagan ang itawag, nagkalain-lain ang mga panghitabo. Nya makita diri nga dunay mga ngilad nga mga tao nga kapungtan sa Dios ug doon na po'y mga tao nga matarong nga kahimutan sa Dios. Ina na ang ato ang kalibutan. Ug human nilabay ang dugay panahon nga ang Dios ug si Abraham dunay sila kasabutan, nagsaad siya. Taas pa kay ang panahon nga nagdagan. Taas dugay kayo ang panahon. Hangtod pag-abot nga nidaghan og may ang tao ug mautong naulipon sila ngadto sa Ehipto. Putin dugaya pa kayong mga panahon. Pagkahuman gipagawas sa Dios ang katawhan kanang banay ni Jacob nga gitawag og Israelita, Israel. Mao to paghuman gihatag ang balaod dito sa bukid sa Sinai. Mao na mga balaod tanan gisaad. Ang mutuman, kung mutuman sila, mao na ang saad mga panalangin. Gitanan gipasabot. Kung ang dili nila matuman, na mga tunglo, kasakitan, mga katalagman nga moabot kanila. Mao na kung masayod ta sa kasaysayan sa kasulatan. Hangtod nagdagan ang panahon nga dunay mga propesya na nagaan si muna na sila na si Moises nga mao'y nangulo sa katawhan sa Dios dito pagpagawas sa Ehipto. Unya naghatag og balaod. O hinumduman nato. Timan-an gyud nato na ang balaod. Ang balaod wala nagihatag og lain nga mga tao. Usa lang sa kabanay nga banay ni Jacob. Mao na siya ang nasakop sa mao nga balaod. Mga Israelita, mga Hudyo. Ang banay ni Esau kay magsuon man si Jacob ug si Esau. Wala gisip sa Dios nga iyang katawhan. Mao ba na paghatag sa balaod?
wala po tay labot. Pero doon na po gihatag nga kung ino to nga nahatagan gihapon og pabor ang mga dumuduo nga motipo nila mga langyaw mo nung pasulod gihapon sa balaod kay mo itipon man kangadto nila kinahanglan mo tuman gihapon sila sa balaod. Unay lain ang katulang mga langyaw motipon lang mo gihatag og balaod ug katong Israelita mga banay ni Jacob nga maong Israel. Mo ra gitagaan na ng balaod hangtod pag-abot sa panahon. Pero ang balaod temporaryo ra na siya nga gihatag sa Dios. Kay gihatag ang balaod human sa kasabutan sa Dios ug ni Abraham nga nilabay pa ang 430 ka tuig. Usa pa gihatag ang balaod katong paggawas gikan sa yuta sa Ehipto ug gihatag ang balaod dito sa bukid sa Sinai. Mo to gisulti dito nga ingna ang mga Israelita nga mo ni mga balaod gidili tanan mga dili mo na gidili. Ila tanan to nga balaod. O nagpasabot nga ang maong balaod sumala sa kasulatan magpabilin lang sa ato pa kita na to nga temporaryo. Kaya nag-ingon man human sa kasabutan sa Dios ug ni Abraham nilabay pa ang 430 ka tuig usa pa gihatag ang balaod. Unya gisulti man sa kasulatan. Unya nganong gidugang man ang balaod. Gipasabot sa kasulatan. Gidugang kini aron pag-ila lang sa kalapasan o magpabilin kini hantod lamang sa gisaaran nga mao si Kristo. So tin-aw kayo nga ang balaod dunay na to si katapusan. Temporaryo lang to siya kay pag-abot ni Kristo dito na taman. Muna na sa Roma mabasa na to diha nga si Kristo ang katapusan sa balaod. Kung mo tong tungod kay na naman si Kristo ang iyang kamatayon mao man to nagbungkag sa balaod. Katong daang balaod dili na to mo'y nagdumala na to. Kay giingon man sa kasulatan nga sa wala po moabot ang pagtuo, ang balaod mo'y nagdumala kanato. Hangtod moabot ang maong pagtuo. Apan karon nga niana ang pagtuo, ang balaod dili na may magdumala sa tao. Dili na may magdumala kanato. Kay pinagi sa kamatayon ni Kristo, gibungkag ni ang balaod, gihimo niyang way bili. Ug mao nang nagbuhat siya og bag-ong kasabutan. Nakatong gisgutan niya sa Jeremias 31:31 nga. Nag-ingon ang Ginoo nga nagsingabot ang mga adlaw nga magbuhat ako og bag-ong kasabutan. Kasabutan nga dili sama saon kaniadto. Kaya ang balaod niyang himuon ibutang sa hunahuna ug isulat sa kasing-kasing. Ug mahimo sila nga akong Dios ug sila akong katawan. Mo ni siya ang balaod karon nga bago sa espiritu na ni siya. Mo na nga magbantay ta og maayo nga sa atong pagbasa sa kasulatan. Hinumduman na to, wala tay pag-ingon nga wala ilabot, ila ra gyud na siya. Ila ang balaod kanang naa sa Roma nga o kana sa Episo nga wala nay bahin sa mga sabutan sa mga saad sa Dios. Wa tay labot, ila tanang balaod pagsimba. Nya mo nang ang iyang kamatayon kay mao may nagbungkag sa balaod. Ang iyang kamatayon mao toy naghayusa sa tanang tao. Kaya ang balaod mao toy nagpader. Danoy nagulang nasama ni sila mga Hudiyo diha o kita mga Hentil. Mao na nga dili man gito sila magkasandurot. Mao tong gibungkag ni Kristo ang pader sa panagbingkil. Dili ang panagbingkil mo ay gibungkag kundi ang pader nga mahinungdan sa pagbingkil. Mao nang gihimo niya nga ibili ang balaod sa mga Hudiyo lakip kasuguan, mga kagalagdaan. Tanan giwagtang ni ato. Muna kinahanglan ta mo tuo. Pag ingon ila ra gyud na siya. Pero kaning bag-ong kasabutan alang na ni nato napil na tani. Kay bag-o naman siya. Mao ni nga
ang nagsangyaw sa bag-ong kasabutan, mo na nagisangyaw sa mga apostolis. Mo na ilang gisangyaw na si Kristo mo ang Mesiyas ilang ipamatudan. Tanan nga ilang gisulti sila mo yung mga saksi. Mo na nga kinahanglan mo tuo ta sa ilang pagsaksi kay sila man nag-ingon si Kristo. Ayaw na mo pagpanglakaw, hulataon ninyo nga mukunsad ang gahom gikan sa kahitasan. O kamo kung mahimong saksi ka sa Maria sa Judea o sa Jerusalem o sa tibuok kalibutan. Musaksi kini mo ni nasulat na sila nakakita gyud sa mga buhat ni Kristo niya sila gisugo. O katong ilan ng pagminansahe mo na Espiritu Santo na ang nagmando ato. Mo na nga nanaapil na taana. Mo na nga tungod kay Espiritu Santo man ang nagsulti nila sa kasulatan nga mapulong sa Dios. Mo na nga gisulti nga dili kita makasaysay. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan. Pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, kundili nagsulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Mo na nga dili ni siya masaysay. Mo na hingpit lang atong pamati ani ug unsa ang gisulti diha ra gitataman. Wala na tay ma-question o magpangutana pa mo argumento aning kasulatan. Mo na sa atubangan sa Dios wala na kita ikapangatarungan bisan unsa. Mao po na nga sa pag-abot sa panahon sa paghukom, kitang tanan nga nakabati maghusay atubang gito sa hukbanan sa Dios. Unya nasayod naman ta nga kita nga wala mamati, gitawag sa kasulatan nga walay paglaom. Muna nga wala gitay mapaabot bisan unsa. Muna nga ngano nga importante ang tao nga magausisa ani. Kay mao na ang sugo sa Dios nga mag-ausisa yun ang tao. Muna kung buhaton sa tao nga mutuman ta sa nasulat, muna makasabot yun ka, pinaagi sa pagtuo. Makita nimo ang kamatuoran kung unsa ang gahom sa Dios. Makita nimo ang kamatuoran kung unsa ang imong matagamtaman sa kaayo sa Dios. Sa imong kinabuhi, masinati na to na. Mo na nga sama sa gihapon ako nagaingon. Kitang tanan nga makabati ani. Mo na naghangyo ko nga i-share ngadto sa uban para daghan kayo ang masayod niini. Kay bisan pinaagi lang aning program nako nga magbasa ko sa kasulatan. Mahimo na ni makapapukaw sa salabutan sa tagsa-tagsa ka tao kung ikaw do na kay pagtuo. Mo ni sugdanan sama kanako. Kung doon na kay pagtuo nga imong gidawat pinaagi sa madungog nimo sa kasulatan. Mo giingon sa atong Ginoo nga kung doon na kamoy pagtuo nga sama kadako sa mustasa. Makita sa Dios nga dunay pagtuo mo tong palambuo na siya, motubo na siya hangtod nga mahimong dako kayo. Ingon ana ang ipadayag sa kasulatan. Wala tay ingon nga apay manggimbuhaton nga mubuhat pa ka ug unsa pa mga sakripisyo wala na dali. Muna pinaagi sa pagtuo. Ang Dios nagtanaw patikan ka pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo. Nga pinaagi sa iyong pagtuo, magpuyo ang Dios pinaagi sa Espiritu. Muna nga nganong niingon ko nga dili lisod kayo ang ato lang gikinahanglan ang pagtuo. Kay pag-abot sa panahon nga nahimo ka ng espirituhanon, nahimo ka ng magtutuo, o nahimo ka ng templo, balay sa Dios. Muna nga ang Dios nga nagapuyo, pinaagi sa iyang espiritu, siya ang maglihok sa sulod sa matag tao nga dunay pagtuo, ug mao na makabuhat yun sa kawuboton sa Dios.
Ano sa Pilipos 2:13 na tinguha ang pagbaton og kahadlok, pagpadingkamot. Mo na gisulti diha. Kay ang Dios nga naasulod ninyo mo kanunay naghatag og tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Mo na nakita na ko gaan kayo ang ipabuhat sa Dios. Una pinaagi sa pagtuo maluwas ang tao. Kaya pinaagi sa pagtuo, dili na ikaw magbuhat sa tanan. Kanang mga kabubuton sa Dios siya na ang magbuhat. Mo na nga dili na kinahanglan nga duna pa kay mga pangutana, ang importante maminaw ka lang. Pag unsa ang gisulti ug ipatuman, tumana. Kung unsa ang gitudlo nga palikayan, likayan. Mao na siya. Duha ra ka bahin. Ipabuhat o palikayan. Muna og ikaw nga ubasa labi na nga wala pa jud ka mga sugod og basa. Sa atong pagpangita sa kinabuhi nga mahimo ta nga Kristohanon o mudawat ta sa ebanghelyo, dira ta kinahanglan nga dira ta magbasa sa kasulatan sa bag-ong kasabutan. Kay diha na ta malakip. Human sa kamatayon sa atong Ginoo. Ug mo na ning gisangyaw sa mga apostoles nga mo'y nagtudlo kanato gikan sa ilang kapanahunan ug pila na ka tuig ang nanglabay. Kining nasulat nga ebanghelyo kining maayong balita. Mao gihapon ni ang mensahe nga ilahang gipahibalo ngadto sa katawhan. Kay sila nagasulti, binanduan man na sila sa Espiritu Santo. Mo na nga inigkabati, mo na nag-ingon ang kasulatan. Kung makabati ka mo sa pulong sa Dios ayo pagahia ang inyong kasing-kasing. Kung dili ta maghatag og importansya, wala gitay mahimo sa atong kaugalingon. Dako kayo pag-abot sa panahon nga ikaw magbasa makita nimo nga kung unsa kadako kayong kahigayonan nga gihatag sa Dios aron lang gid ang tao maluwas. Kay ang hinungdan dili siya buot nga dunay usa nga mawala kun dili ang tanan makakabot sa paghinulsol ug ubiya sa ilang mga sala. Mao na nga ang kasulatan mao ni ang magtudlo. Dili gini siya mausab mo na timan-an nato. Ang tao wala ikadugang ani. Dili gid makasaysay ang tao. Mo na gikinahanglan ang atong pagtuo tanan sa sinugdanan. Kay sumala sa kasulatan balikon ko pag-ingon. Sa karaang panahon, ang tao gikahimutan. Ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan tungod sa pagtuo. Kaya wala gyud makapahimuot sa Dios kung ikaw walay pagtuo. Muna nga panahon na maminaw. Maminaw o magabasa o paminawa ang mga pulong nga naggitudlo sa kasulatan nga mao ni maghatag nato og paglaom. Dili na ni siya mausab. Muna sa imong pagpamati, masabot kayo. Ang gikinahanglan lang ang pagtuman. Kay ang kasulatan sila mismo nga nagabuhat. Kami walay gisulat nga dili ninyo mabasa o masabot. Kunting tinawa ang kasulatan. Muna nga dili na to sayangon ang panahon. Kinahanglan magtuki kita aning kasulatan. Kay kini mo'y maghatag nato og paglaom. Muna giingon ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo 3:15 nga kini mo'y maghatag kanimo og kaalam ug maghatod kaninyo sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslan pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat.
Kung unsa ang gibadlo gisaway, nga dili pa buhat. Buhat ta. Kay hinumduman na to nga ang tao wala gitay ikapangatarungan. Wala tay ikapangatarungan. Mula na nagahiskot ko sa akong kaugalingon nga kanang pagtuo o masayod o makasabot. Muna dili na masaysay sa tao. Ang gahom sa Espiritu sa Dios mao nay maghatag og giya sa hunahuna sa tao, mao nay magmando para ka masabot o masayod ka sa kamatuoran. Mao ni ang kasulatan. Dili ni butang nga katiaw-tiawan sa mga musulti lang ta sa atong kaugalingong panghunahuna. Unya, mulabaw pa ta aning kasulatan. Pakyas kita na. Ang gikinahanglan lang hingpit nga pagpaubos. Muna kung sama kanimo, sama kanako nga ako nagabasa, kay doon na magyong makatanaw ani. Muna sa akong gikaingon. Kinahanglan magpakabana na ang tao. Kanang giingon diya sa Hebreo nga, kung makadungog mo sa pulong sa Dios, ayo pagahi ang inyong kasing-kasing. Nga dili ka mo tuo. Kay sa imong pagtuo sama karon ikaw nakabati. Unya nituo ka sa mensahe. Mao na diha ang kaluwasan, may abot ang kaluwasan sa tao nga tus nagatuo. Mao na kan do na kana makasukad kan sa pagtuo. Andam ka na pagtubag sa mga tao nga magpakisayod ka nato sa ato ang gilauman. Sumala ni Apostol Pedro. Nga kinahanglan andam ka mo pagtubag ni adtong makisayod kung mahitungod sa atong gilauman. Unsa man ang atong gilauman? Kining nasulat. Kay gisulat ni aron kita makabaton og paglaom. Kung naana ni sa atong kasing-kasing walay makapahimulag nato ngadto sa Dios. Walay makapahimulag nato kang Kristo. Gawas lang kung ang tao, ikaw na gyud ang magbuhat sa imong kaugalingon. Nga gusto ka mumulag, di mahimo ka mawala. Pero kung mubarog lang ka sa kasulatan, mutuo lang ka sa kasulatan, sama na inig kabati nimo. Sama nako pagkabati nako. Kung imong tuhuan, walay tao bisan kinsa nga mga tao nga makakuha ana sa imuha una-una. Gawas sa imong kaugalingon. Kanang dili na ka mutagad, di na ka magpakabana, di na ka maminaw sa pulong sa Dios. Imuha ang hinungdan na sa imong hinungdan kay ang kasulatan nagaingon man. Kung undangon ninyo ang pagtuon, mawala ni kaninyo. Kung undangon na to ang pagpamati ni mawala ra na sa ato. Muna nga ayaw paghunahuna nga maglisod ka sa imong kaugalingon. Munang sulay. Inig kadungog nimo sa tingog mo ni karon kung ikaw maupay pagkadungog nimo sa mga mensahe. Mo ni panahon ni nga mudawat ka. Mo ni gibasa nato sa ikaduhang Korinto paminawa ug unsa ni gipasabot dire. Nga inig kabati nato mao ni nga ikaduhang Korinto mo ni atong mabasa ikaduhang Korinto kini sa 6. Mo ni ang atong mabasa. Ikaduhang Korinto mo ni ang atong mabasa. Paminawa og maayo. Kapitulo 6, versikulo 1 mo ni atong mabasa. Paminawa. Kini ang matag usa ka nato nga nakabati
Ilabi na kung maupay imong pagkadungog, mao ni ang atong mabasa. Ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 1. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Mo ni sa imong pagkabati karon. Dawaton nimo ni siya mo ni makabarog na kaani siya pinagi sa pagtuo. Diha mahuptan na nimo ang kaluwasan kay ang pagtuo mo may makaluwas sa tao. Muna kung sa imong pagkabati karon sa mensahe, di kinahanglan jud ka nga dawaton nimo na siya. Kay ang kasulatan nag-ingon, kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Unsa man kining mensahe mo ni siya o mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Muna andam ka na ani siya. Sumala sa imong nabati. Muna panahon na nga magsugod na ta pag susi. Muna mubasa sa kasulatan. Ug unsa ang angayang buhaton nga buhaton ug ang palikayan-likayan. Mao na ang kamubuton sa Dios. Nagisulti nga dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasul sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mao na nga panahon na nga magausisa ka, magabasa. Pangitaon na to ang atong kaugalingong kaluwasan. Ug mo ni nga sa atong pagkinabuhi, samtang nagpaabot ta, kinahanglan makapangandam ta. Andam ta sa iyang pagbalik nga makaatubang ta niya. Kay pag-abot sa panahon, kung dili ta makaandam mo lagi tay mahimo. Kay ang gahom sa Dios mao man ang maglihok. Muna sama ani nga dili ka magpakabana nga nag-ingon ang kasulatan nga karon mao ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao na ang kaluwasan. Unsa man gitanyag sa Dios ang kaluoy niya tungod sa dakong gugma sa Dios. Kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan mutuo makabaton og kinabuhi. Muni nga mao na ni ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios o karon mao na ang mao na ang adlaw sa kaluwasan. Muna ini kadungog sa pulong sa Dios, ayaw paghahia ang imong kasig-kasig. Nasama nakadungog ka. Nya, sa tinuod manggod, doon na gitaw nga makabati nga maghunaw na siyang digid mo to. Gisulti ko na kaysa akong kinabuhi, ipabati na sa kuha. Pero dili sa mensahe sa may balita. Kana lang doon ang tao nga mutuo nga sukway sa kasulatan mo ron nga di gyud ko mutuo. Muning ang kasulatan nga nagaingon, ang maayong balita nga among giwali dili pulos-pulong lamang kun dili gahom. O laing bahin sa kasulatan nga nagaingon, diha ni Kristo dili usahay oo, dili usahay dili. Kay diha ni Kristo ang tanan oo, wa gyud kay ikadili. Mao na ang kamatuoran. Mao na nga gikinahanglan na ang pagbaton sa hingpit nga pagpaubos. Para makasulod ni ang mensahe sa atong kasing-kasing o gunahuna. Nga dili na ta maghunahuna nga doon na pay labaw ani. Dili na ta maghunahuna nga naatay kahibalo. Kay dili kita kasabot ani kung naa na sa ato ang hunahuna.
Kanang giingon nga ang tao nga naghunahuna nga siya nasayod sapagkat tinuod wala masayod sa angay niyang mahibaluan. Muna nga daghan kaitag susihunod sa kasulatan. Ako usa lang sa mga kabahin nga nagsangyaw sa kamatuoran kay mao man ni ang kabubuton sa Dios. Kay sumala sa kasulatan sa unang Pedro mo nagiingon dito ni Apostol Pedro nga gitawag kamo gikan sa kangitngit. Apil na ta kanang mga Hudiyo, adili Hudiyo. Sama na ako, ikaw kita karon kay usa na malam niya, giusa naman ta sa Dios. Kitang tanan, kadtong mga tinawag o mga pinili, gitawag kamo gikan sa kangitngit kay kita wala man tay paglaom og walay Dios. Muna wa tay paglaom. Muna gitawag ta nga gikan sa kangitngit. Mo ni katuyoan sa Dios nga gitawag gikan sa kangitngit aron magsangyaw sa kabulungang buhat sa Dios. Mo ni kini mensahe sa maayong balita. Dito na mo masinati kung ikaw nakinabuhi na nimo ang tanan nga kabubuton sa Dios sumala sa kasulatan o gidawat mo sa kinasingkasing ug lig-ong pagtuo. Mao ni siyang kamatuoran. Mo na makasulti ka. Kini mo uni ang nagatudlo kanato gawas ani wala nay lain. Mao nang katong gibasa nako sa nangaging gabi nga nagaingon katong nagdumili sa pagpamati sa nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Wala gid makalikay sa silot. Mo na atong timan-an. Kung dili ta mo to, dili kita kalikay sa silot. O labi pang dili kita makalikay, kung ato siyang isalikoy nga nagasulti nga gikan gayud sa langit. Mo ni kaning mensahe nga gisulti sa atong Ginoo. Mo ni siyang akong pulong, kinabuhi, espiritu ug kinabuhi. Mo ni atong ipamati. Mo ni nga kung tungod sa kasulatan kay mo may maghatag nato og paglaom, kung mabasa tani og mamati niya ug unsa ang nasulat buhaton nato ang tanan tumanon. Mo na kabulahanan ang isaad. Dili kabulahanan nga iya sa kalibutan sumala sa atong hunahuna kundi kabulahanan kanang gisaad nga bag-ong langit o bag-ong yuta o gisaysay gipadayag diri ang unsa katahom ang puy-an sa katawhan nga pinili sa Dios, mga tinawag ug pinili. Dito uban na ta kanon ni Kristo. Mo na nga ang matag usa ka nato nga nagatuo kinahanglan magdinasigay ta. Mo nagiingon nga dunay mga panagtigom mga giskutan sa kasulatan kay usa man sa kabahin sa pagsimba ug pag-alagad sa Dios. Nadili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa pipila. Magdinasigay noon magdinasigay noon kamo labi na sayod ta nga haduol na ang pagbalik sa ato ang Ginoo. Mo na nga kinahanglan magtuki na gyud ta. Kay para makapangandam ta sa pagbalik sa Ginoo o makatubang ta niya. Kaya saan man nato pagpangatubang kung dili ta makaandam. Wala ta masayod sa kamatuoran. Wala gitay mahimo. Kung mo na usisa yun. Mo nang akong giingon, kanunay na ko nang mabalik ang kamatuoran nga ako nakita. Kinahanglan ang tao mubasa, importante kayo. Kung ngano nga giingon nga bulahan ang mubasa, ug ang mati basta mutuman sa sulat. Mabulahan ka gyud kay putikan daghanang mahibal-an. Daghan kaitag masayran nga dili madungog nimo ni bisan kinsang tao. Mao ni kani mga mensahe. Dili gini siya mausab mo ni timan na nato. Kini siya dili na gini siya mausab. Nakaplastar na ni siya tanan. Mao nang gihatag na ang tanan nga impormasyon
Paghanay, pagpahaluna ani gihaluna na ni siya tanan. Ug mo nagipadayag lang ang umaabot nga mao mahitabo gina. Mo na si Apostol Juan nga nagaingon no. Nga mabasa nga naa sa gipadayag uno nga mao kini ang asoy ni Juan. Gipadayag ni Juan sa atong Ginoo ngadto kang Juan ang mahitabo sa dili madugay. Ug mao ni ang iyang asoy kanang gipadayag mo na siya. Kung unsa nang giasoy ni Apostol Juan, gipadayag na sa Dios ngadto kaniya. Mao pud ang katawhan sa Dios nga dunay pagtuo. Musulti sa kamatuoran, andam pagpanubag sa tanan nga magpakisayod bahin sa ilang atong gilauman. Mo na makatubag yun, pinaagi sa kasulatan. Mo na nga, dinuod ang akong giingon nga, kung mabasa ta sa kasulatan, daghan ta kaig mahibalaan, nga dili na to madungog ni bisan kinsang tao. Gisulti ko na kay tinuod din na, sumala sa akong nakita. Unya, masayod ka. Daghan ka kaig masayran nga, kung unsa ka importante, ug daghan ka ikang masayran nga mga buhat, nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Makabot lang na nato sa atong kaugalingon pinaagi sa atong pagtuo. Dili na mapasabot sa tao nga sama ako makapasabot kundi para lang ka mutuo unya budawat ka tungod kay nagpasabot ko mo nagsaysay ko. Dili na siya mahitabo. Kay ikaw nga namati sama karon ang pamati ani ikaw may mamati, ikaw may mo buhat. Kay kani giingon no, karon mauna ang pagdawat nimo sa kaluwasan. Karon mauna ang imong kaluwasan. Muna ini kadungog kinahanglan gina siya nga mopuyo ni sa atong kasing-kasing ug unahuna para matuman nato ang iyang kabubuton. O diya makatuman ta. Kay dili man ang tanang tawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili katulang man nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga atuwas sa langit. Muna ang tinuod. Muna nga sa ako ang pagmensahe sa panahon nga na ako mogawas sa Facebook o kini makita ninyo sa YouTube. Nabasa na nako ang tanan nga gikan sa sinugdanan ang katuyuan sa Dios ngayong buhaton. Mo na nga uban magbalik-balik na lang ni siya. Mo na nga ang pagpahinumdom na lang sa tao. Ug mo na nga sama kanimo nga maupay pagsugod. Panahon nga mamati ka, sabay gyud ang paggunit sa kasulatan. Magbasa gyud sa kasulatan. Kay para sa nahitabo dito sa Berea sa panahon sa pagwali ni Apostol Pablo. Malipayon kayo ang mga tao, mas bukas pa ang mga hunahuna sa taga Berea kaysa taga Thessalonica. Kay madasigon kay sila pagpamati sa maayong balita. Nga giwali ni Silas ug ni Apostol Pablo. Mo po nang kinahanglan magmadasigon ta. Uban ang pagtuo, pagtahod ug kahadlok. Mo na nga ngano nga ang tanan nga sulat sa kasulatan aron makatuon ta kung unsa ang nasulat. Mo na nga magausisa. Kay sila sa unang panahon malipayon nga nidawat sa mensahe nga gisangyaw sa mga apostoles. Og nagtuon sila matag adlaw aron pagtino kun matuod ba gyud kining mga butanga. Unsay pa matuod? Kadtong mga butang gisulti sa mga apostoles. Mao na siya ang kamatuoran. Mo na nga sama kanimo nakabati. Labi na kini mga batanon karon. Panahon na nga muukay sa kasulatan. Kay ang pagsulti sa Dios garantisado kay na siya. Kung kita magtarong na ta sa atong kinabuhi. Makadawat kita sa ganti nga gisaad sa Dios. Mao na ang tinuod nga angayan sulbaron sa tao.
ug kana makinahanglan pinaagi sa ato ang pagtuo. Muna sa akong pagpanulti, dili usa ka butang nga dali lang kayo moabot sa hunahuna kung dili ako nagasulti ana. Tungod sa ako nakita ug unsa ang nasulod sa kasulatan. Ug unsa ang akong nasinati sa pagkinabuhi nako. Nga nagkinabuhi ko nga espirituhanon, Kristohanon. Muna dako kay kalainan. Sama sa gikasulti na nako sa una nako mga programa nga mabatunan nimo ang kalinaw sumala sa gigarantiya sa Dios. Gugma kaluoy pailog kaayo pagka minatud-on pagka mapuganon sa kaugalingon. Dili na ka kanang makabuhat kanang bunga lang sa imong unahuna nga para lang ka malipay. Di ka na kalibutanon man nga panghunahuna. Pero tungod sa kalibutanon nga pangisip, pag kalibutanon nga nagpuyo pa man ta sa kalibutan, naay panahon nga mudaklit sa imong unahuna nga mga pahinumdom. O doon na kayo sa kabutang nga magpakita nga mo'y makapahinumdom kanimo. Nga mo na tinuod gid ang isulti sa Dios. Dili gid siya magbaka. Muna ang kalainan. Muna nga sama kanimo kanatong tanan. Muna giingon sa kasulatan, balik ko na ko pagbasa ni. Nga giingon sa ikaduhang Korinto sa 6. Muna ang atong mabasa. Balik ko na ko og paminawa og maayo. Muna ang atong mabasa, busa ingon nga mga katabang sa Dios. Naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kaya nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Ug mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Mo ni kaning imong pagkabati. Tanan. Mo na nga panahon na nga mubuhat ta. Usisa gid ta. Buhaton na to ang atong kaugalingong kaluwasan. Kay dili ni ikahatag kanato ni bisan kinsa nga tao. Kita gyud ang mga buhatan ni. Mo na nga angay tang masayod sa kamatuoran, angay tang masayod sa angayang buhaton. Para masayod, basa kay tudluan ka sa Dios. Pero hinumduman lang nato nga ang kasulatan nag-ingon. Ang dili magpatudlo, gihikawan niya sa ang iyang kaugalingon sa kaayuhan. Muna kung dili ta magtagad o dili ta magpatudlo. Dili ta magpatudlo, nag-among-among lang ta sa atong kaugalingon. Muna ang mga tao nga dili pagpatudlo o masultihan nimo, musumbalik kung mo nag-iingon ni Kristo nga ayaw ihatag sa mga iro ang mga espirituhanong butang. Kay mo sumbalik ka na kanyo og mopaak. Muna kita dili pagtotoo mo singhag-singhag na sila. Og ayaw itsa ang pirlas ngadto sa mga baboy kay yatak-yatakan. Mo ni nga ang pirlas usa man pirlas og bulawan kay bahandi mo ni bahandi nga iya sa Dios para sa langit. Mo ni nga dili po nato ikapamugos ngadto sa mga tao nga dili mo to mo nang ingon nga ayaw itsa ang pirlas ngadto sa mga baboy kay yatak-yatakan lang nila. Muna ang baboy mo ni pasabot nga wali pagtuo. Iitsa nimo na itong pirlas, yatak-yatakan na nila. Bulawan, pirlas. Ilan na yatak-yatakan. Gano man, unsa may hinungdan. Kaya wala sila masayod. Ingon ana ang pagpasabot sa kasulatan. Nga, katong mga tao nga dili mo tuo, tanan gid pasabot ni Kristo nga, ayaw ihatag ang mga butang nga espirituhanon ngadto sa mga iro, kay musambalikan niyo og mopaa kana kaninyo. Muna masuko. Kay tungod kay doon naman sila gibarugan nga pagtuo nga ligon. Ug ayaw iitsa ang pirlas ngadto sa mga baboy. Kay tamak-tamakan lamang kini. Muna nga ang balaan mga butang
dili ikahatag na to sa mga taong wali pagtuo. Ug ipabati po nimo ngadto sa sama sa mga baboy ang pangunahuna. Wala ni kwenta niya mo nag yatak-yatakan. Yatak-yatakan kung imuhang hatagan sila og perlas. Ug ayaw itsa ang perlas ngadto sa mga baboy kay tamak-tamakan lamang nila kini. So, ang buot pasabot, mainsultuhan ila pa ning mabugal-bugalan. Mao ni mahitabo. O mo na nga angayan nato na siyang malikayan. Mo na nga sa imong pagkadungog karon sa maong mga mensahe, kini mao na panahon nga magpakabana. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Ikaw tanan kun ikaw nakadungog karon. Mo na magsugo na ta pagtuo. O pinagi sa pagtuo dili ikaw magbuhat. Magbuhat ka sa kabubuton sa Dios. Ingon ana ang katawhan sa Dios. Dili na sila magbuhat sa kaugali yung pagbuot kun dili ang Dios may magagiya sa hunahuna aron mabuhat ang iyang kabubuton. O dili lang kukutob ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ang tanan nga mensahe nga ako gibasa. Kay kini mo ni maghatag nato og paglaom. O ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug hunahuna nga namati karon. Ug manghinaot ko nga ang Dios maghari kanatong tanan sa kanunay aron ang kalinaw mo'y maghari sa ato ang kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug mo na sa atong nabati ikaw sumala sa imong nadungog. Hinumdumi ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. O di lang kukutob, hinihigala Florentino sa tira nga niya sa tagong, manimilit kanyo, may gabi ka na tong tanan, o hangton na pod sa sunod gabi, makita na pod ko ninyo sa Facebook, gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.